Dari ka mong guli. Balik ka na. Tulong na. Sa ko tulong na. Sa ko di. Lapos eh, no? Oh, may tunok. Bitaw ba kani binuang ito sa luyo eh? Parang. Pawan maguma. Ako manghod ko tayo, garon siya mga Luyo na sir.
Tapos, may tulok. Bulungan. Yan, naana raman diri. Ha? Naana ra diri sa kilid ba? Ano ba sa ano? Asa may butang natin. Wala, nani buwak? Anong ipaak na? Ha? Anong ipaak na? Muta na ligid. Wala may isa sa may. Nangipon ligid na dahil kaya maak. Asa kilid. Bumbada be? May bumbada? Ana. Gigi. Sluk ko ron. Sluk. Sili deh. Hmm. Jangan bro. Hindi ka pa motor may loko. Taya. Ala. Kaya makuha mo dikit humbon. Oh, ano? Tanda yun. Dikit tanda yun. Pulos may na yung motor niya agad pero ang uban nasiwag yun. May kulos yun. Alis na na nigligid kaya nipis na diri oh. Ligid ron. Ligid. Ada ligid saka. Ano mahal man tay? Ang tindahan. Ang mahal. Wala ko kabot eh. Ha? Kabot eh. Asa mo rin? Saan sir? Tabon. Saan nga tabon? Plastic. Dagkan ron. Patay tay. Doon na. Why? Ano tayo? Nalando tayo? Kiran dito, nalagpot. Ayan, balik na ako mga. Tagahan ka ba? Tapon rin na. Oh, okay lagi. Kumat. Ada na napatiran lagi. Patiran.
Dagat Tulaw River na sa mall. Ha? Buwan. Ha? Buwan ba? Oh,